Gul kalakay. Apay pa kahit inakaon. Nag-imasam. Mom. Masam. Yahoo! Nice. Ayos ah. Nananabsog ka manayin. Sige, man ka nga mga anayin. Tagawid ka di balayaw. Bagay tagawid. Baka siya na natulog. Oh no! Nice. Tapay madi ka maasik ni bakit mo. Tsaka dagajubing mo. Eh, nalakati agaw aware nga may sa. Oh no! Kung kawid man di balayam. Sakto man nagubra maamin di balayam. Pasano nga, madidak to makapasal di balay mo. Pangan ka nga pangan dita. Panunutin man agad yan nak mo. Dapay nga tagatas na giday. Dapay nga takang kaninda. Mayroon niya. Sige, kawid akong baak. Nung papalyon na garod ah. Bumalik ka, wag mo trabaho. Dumiskarte kami ta. Sikati padre di pamilya. Ito diskarte nga ro daw. Apay madidimiskarte adi bumalay. Tiket ko nga sa ay nagsapol ka ti na siya ating nga trabaho. Sige. Magrugi tangal daw. Pagsapol at trabaho ka. Ibati ka dito yan. Amo mga mamumo dagiti karuba tayo dito yan eh. Oh no! Basta ah, madim nga baybayan na di pamilyam. Sika lang ortias asahan dan sarimulyong ka pa. Kati nga rudin na eh. Busi lati sumang kaon. Ayusa ka di requirements kaon. Pag-abroad ang mamay. Bataradjay adi wak. Kapalarak. Sige, agabrod kami tayo. Baring agsinara kayo da Anji kasi kada Maria jayain. Pakumusta na latanukan. Talawan da ka mamin na. Sige, nung makita ni Maria ka ni Angie Jay abroad. Baga kanyada nga mailiw kan. Pagawid damot taon. Yeah, boy. Ibaga mo tulatan, pasarabuan dak tulata ti chocolate. Chocolate. Makapilding ni po naday. Tingin ka tadi man eh. Adi kwa. Almonds. Hindi kete almonds. Makapaulaw aja no masobra mangan. Nalpas ka na nga rin gawid kan. Ate garudan na eh. Gawid na kaon. Kasi pagitan. Kahit di palayan. Ito cellphone ko, gusto sa bam. Dala-dala mo pa. Nagbuya lang mo't ko. Ate mo. Nagriga lang dito kastuyan aya. Awawiri jay. Walis itoy. Antay makawalis iti sangon. Nani? Ay na ako. Pag niya-nervous sa motor. Maging sa ating maripit na ako. Oh no! Ay, mayat daw rin ni bagat ko tatak. Sigurado man di makangutataw. Sakto-sakto. Yahoo! Surprise ka man. Surprise! Surprise nga pagpagan! Apay nga nagawid ka pa dito ay. Apay magina naman sa bakal. Nakuha kami ng ordibalay da ba? Napanak di balay nata kahit ko nga malmalun ta ulo. Salamat ka ata, madi ka nga nakita. Suwarod nagduli na, tama di na makita. Ay, nakita na ako, hindi man malun na kaon.
Ukis ti sabang madinak nga bigbigatan. Bigbigat ng ibagbagang bakal. Ang tao na eh. Kita mo na eh. Nagkato ba diyara mo eh. Kasi na eh. Nakasinit? Sino tagtupay tarupa? Apay, ano tinanakam mo? Tanagawid ka pa dito eh. Pansit bihon. Suman with hot coffee. Paglaing mo pa adala bagbagin ti pampanunutam. Amam dagi dyan na aman. Awang gatas na noong pay makanan. Madi ka madanagan ba ka? Isang nagawit at tatotoy. Taday sorpresa kanyam. No. Ano nga sorpresa mat? Siguro dum lang nga maayata natin sorpresa. Ipakong ka. Madi ka mabigla ba ka? Madi pala yung pamamuti ka rubat ha. Aga brudak. Baka masukal eh. Ano? Agaprod ka? Ang bagat ang huwag nga bibig sa pangiwa mo. Madamdama ang mangagda nga aga brudak. Ang nangod nga doon maritis to yan tayo. Sigurado ka nga agaprod ka lakay? Kao mo passport mo. Lalaka lang ata ba ka? Mapanang nga damdama di Manilan. Ang mga ti passport ka. Tama ka brudak ka. Kit na sayat malakay. Tala panunong mata. Baybayam ni Bakon. Tagmaymaysan. Madi ka madanagan kinibak-bak. Tagtungtong kami na tayo. Ano nga rod oras ka mapan di Manila lakay? As soon as possible ba ka? Apan akon. Agsukatak pa eh. Tanabang luak mo. Ay ko. Nakong bakay. Apay nakakasta ka. Apang ka Manila tapos kasta ti kalugong mo? Wala ka rin bakutag. Nung dati kawawang ko, boy. Damot kawawang anday. Tawartan mo ka, akong pamasahe. Hindi na pinabalyan ni Bake. Ay, awan ti kwarta. Utang pa lang iti pasaji ko pa masahim nga mapan Manila. Sige, sabahan ba ka? Uri ka, kamamumuji kong doktor jay. Panagaruday. Gul ka lakay. Apay ba ka? Inakaw. Disinido ka talagang lakay? Mading agbalaw ta panuno man? Ay, madi talagang bakal. Apana abroad ta para di tutor tayo no. Tamakat tamati sarili tang balayan. Ay, sa wakas lakay ta na panuno mo atam. Sige nga ro, dagal awad ka ti papanama. Sapil ako mata makaala ka ti passport mo. Siyad bakal. Nakaw. Oh, ay bagag tatay Madi may warwaras nga panag abroad. Good luck to me. Good luck kinyam lakay Tumawag ka kinyak no, naasikason da kita kailangan mon. Mumbakay! Trust me! Address is the best! Sapay lang ko mata makabrod nila kay kun. Tama ka patadra kami mo ti balay mo. Tuli binasagsak tulan na So ate ka mamong konduktor.